Mayong adlaw kay tanang mga higala may igsoon ani ano sa mga tong programa sa PBB Apology ang ipasugdahan sa The Catholic Apologist International sa ngalan sa Spiritual Director Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi kini yung ubos nga alagad Sir RJ Seno uban sa akong cameraman Sir Warren Tatad nakig-uban kaninyo ini maong hamubo nga panahon aron pag naghisgot og mga pagtubag sa mga pangutana sa pamag-igsoon ng mga dili Katoliko, even itong mga Katoliko may tungod sa pagtungod sa itong simbahan Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So naay pangutana nga gipost sa to ang Facebook page nganong kitang mga Katoliko nagbato man ni ining maong mga larawan nga sumala sa gitawag og balaang kasulatan gidili man daw kuno ang maong gitawag og larawan. Ginamit ang sitas nga nakasulat sa Biblia Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 5 kanang sa Salmo 115 3 hangtod sa gitawag og 8. So kana nga mga kapitulo mga bersikulo nga gigamit sa mga higala may igsuon nga mga dili Katoliko pag-atake sa ato ang pagtulunan sa atong simbahan Katoliko kanang maong mga sitas tinuod na kasulat apan ang dili tinuod kanang ilang paghatag ug pagsabot nga dili subay sa matuod nga pagsabot nga nakasulat diha sa balaang kasulatan. Nga naman kay kung ato ang basahon ang Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 5 nag-ingon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So pag mingon tag ayaw pagbaton og laing Dios tungod kay ang unang katawan sa Dios kaniadto nag-ila og lain nga Dios. Unsa man ang Dios ang ilang giila? Ayaw pagbuhat og Dios o larawan. So ang buti pasabot kadtong ilang giila nga Dios, ilang giila nga Dios mao kadtong mga Dios og mga larawan. Unsa man tong mga larawan ang ilang mga Dios? Dito sa langit, dinhi sa yuta, diya sa tubig, nga ana ilawom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini. So gisigundaan na pud ayaw pagsimba og laing Dios o pagbaton og laing Dios gawas kanako. So kana nga sitas og kapitulo tataw og tin-aw nga ang Dios nagdili sa maong mga larawan kun ang maong mga larawan giila nato nga Dios. Apan wala gisgutan sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 5 nga niingon ang Dios ayaw pagbaton og larawan sa santos. Tataw ang nakasulat sa balang kasulatan maunang mga larawan nga gidili kadtong mga larawan sa mga Dios. Karon gikutlo ang Exodo Kapitulo 20. Ang pangutana unsa man ang mga larawan na or particular na mga larawan ang gipunting din na sa Dios. Sumala pa sa Exodo 32 Kapitulo 32 versikulo 2 hangtod sa 4 nag-ingon siya aron miingon kanila panguha ang mga ariyos nga bulawan sa inyong mga asawa ug sa inyong mga anak ug dad-angan ni kanako busag ikuha sa tanang katawhan ang ilang mga ariyos mga bulawan ug gidala ngadto kang aron gidawat niya ang mga ariyos ug gitunaw kini ug gibukbo ang bulawan ngadto sa hulmahan pinaagi niini nahimo ang usa ka nating baka. Kung sa may pag-ila ni anang maong larawan sa nating baka, atong ipadayon pagbasa. Ang mga tao miingon, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Sa pag-ingon sa Dios ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, ayaw pagbuhat og larawan o Dios. Sa bisan unsang dagway din na sa yuta nga ilawom sa yuta na adto sa langit kana refer sa mga butang ug mga larawan nga giilang Dios o giilisan ang Dios. Ang pangutana ang simbahan Katoliko nakasupak ba niini mong sitas? Wala mga higala mga igsuon. Nga naman, kay sumala diya sa balang kasulatan, nag-ingon ang Dios ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Question, ang simbahan Katoliko ba nagbaton bag laing Dios? Sumala pa sa tudlo sa atong simbahan Katoliko, Catechism of the Catholic Church number 266, nag-ingon, now this is the Catholic faith, we worship one God in the Trinity. So ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nagsimba lamang og usa ka Dios. Buti pasabot kanang mga larawan nga naa sa atong simbahan dili na mo ang Dios kay ngatong gisimba usa lang man ka matuod nga Dios. Ikaduhang punto pag-ingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Question, kana bang mga larawan sa mga santos ato bang giila na nga Dios? Mao bitaw nga ngato ang tawag sa mga santos or tao sa Dios nga balaang yung tag Santa Maria, San Pedro. Ngano man toke sila mga santos nga iya sa Dios nga mo'y tinubdan sa pagkasantos. Never gyud tang mingon nga mga Katoliko nga Dios Maria ug Dios Pedro aron mahaom ug maigukta sa giingon sa Dios ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ikaduhang argumento sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4, nag-ingon, ayaw pagbaton og larawan sa mga Diyos. Wala miingon ang Diyos nga ayaw pagbaton og larawan sa mga santos. Nga naman kay ang santos ug Diyos, duha na ka managlahi nga butang.
Manang giingon sa Leviticus chapter 10 verse 10, ilhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan. Ang buti pasabot na adi ay butang balaan ug dili balaan. So ang Dios dili na butang balaan. Munang niingon ang Dios ayaw kamo pagbato ni ana. Apan kadtong mga larawan sa mga balaan o mga santos, mismo ang Dios unang nagpahimo sa larawan sa santos nga mga anghel. Munang Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 sa 22, miingon ang Dios ngadto kang Moises paghimo og larawan sa duha ka buok kirubin. Kana prueba nga gidistinguish sa Dios ang kalainan sa Dios o larawan sa mga santos. So ang gibatunan sa simbahang Katoliko dili larawan sa mga Dios. Kiningon ang Dios ayaw kamo pagbato ni ana. Apan ang gibatunan sa simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nagbaton kita sa larawan sa mga santos tungod kay ang Dios mismo mo'y unang mipahimo, unang kadtong mga anghel, tungod kay sila mga misinghero man sa Dios pag-abot sa Bagong Testamento, kadtong mga higala sa Dios, kadtong mga apostol o kadtong mga sumusunod sa mga apostol o ang tanan nga mga tao nga misunod sa kabubuton sa Dios namatay tungod sa pagtuo o pinaagi ni ana, gibuhatan sila mga larawan aron pagpahinumdom nga ang Dios buhi, aron pagpahinumdom nga ang tinubdan sa pagkasantos nga mao ang Dios naa nagahari ngadto kanila og kana usab hagit usab kanato nga mga buhi karon nga kita maningkamot sa pagkabot ni anang mong pagkasantos nga naman kay naa na mga tawo nga santos tungod sa hinungdan ang Dios nga mao ang tinubdan sa pagkasantos. Sa mga higalag mga igsuon, bisan sa mubo lang gitawag og panahon ato untang natubag ang maong gitawag og pangutana ginamit ang maong gitawag og mga sitas unta matagaan tong ingon pagtin-aw or pagpadayag ang ato ang pagtuo diin gina-question or gina-atake sa mga igsuon natong mga dili Katoliko kana prueba nga atong gitagaan og tubag nagpasabot nga naatay insaktong pagpasabot mahitungod sa pagtuo og dili ka ng pagtuo nga gitudlo sa uban nga supak sa pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa ngalan sa Inspector Director Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi, kini inyong ubos nga lagad Sir RJ Seno mananilid kaninyong maingon et veritas liberatis vos.